So, manapod sa guys. Mani among run early in the morning, Tuesday. So, nag-uban na pod ang tsulo. Kami naman ginamag-uban perminti guys if magkasabot. Labi nagdili tapulan mo bakod ng isa ka tao diha ka nang naka-green. Charis! Okay, mag-slow run raman jud mi guys. Uban mi ni Daddy o ni Ma'am Cecil. Lalimang ka kanang among daddy, 71 years old na pero mudagan pagihapon. Dili mi mo sabay guys sa among mga kaubanan nga magruta. 10K magina sila every Tuesday and Thursday. So kami mag 5K rami and very slow. Yes guys. Mag slow run na jud ni. Nihapit ni ato sa PhilHealth Butuan kay gabutang mo na sila water or hydration station every morning kay pwede mo inom bisag kinsa. So kanya this time pabalik na may ani sa Robinsons among starting line. Yes guys. Dagan-dagan lang tapasingot. Actually, bisan naka 5K rami, grabing singot na mo ana guys. Halos nangaligo na mi og singot. It's because you know na humid baya ang Philippines. Bisan pagbuntag sayo pa na. Muna akong ganahan laban na panington ko. Okay, pag abot may inom sa tagtubig. Drink sa tagtubig guys. Kinabot naman may ana sa mall. Plaster sa nato atong cellphone. Yes. Inom sa tagtubig. Yung nga mga kawanan, wala pa nangabot anak na time. Kay duha sila ka grupo nga nag-run or actually three groups pa gani. Na mga nag-interval, training na ay dire-diretso lang na 10K, nagsambuan sila. Sambuan means less than 1 hour ang 10 kilometers. Nanapoy uban, kitong isa ka grupo na mo, 10K gyapon sila pero wala sila nagsambuan. Nangabot na sila guys. You know na, pag-abot, chika-chika dayon. It's because di ba ya perminti magkita guys. So kana mga bata noon. Ito sila nagsabuan. The power couple. Butuan Runners Club po sila guys. Ay kanang isa katong girl tas katong boy tagahingo og Runners Club. So manag-uyab to sila. Ang lalaki magbisitaan diri sa Butuan. So pareho man sila runners. So mag-run sila. Walang to sila ni sabay sa amo. Yes guys, kay mga hectic sa mga schedule. Kaya itong girl, she is a police woman. Yeah, woman, charis. Nagsugod na sila stretching. Ang mga nagsabuan na mga kusgan. Ang mga kusgan na stretching na. Inilahi po din sila nga grupo. Sige, mag-apil-apil tag-stretching. Apil sa apil-apil. Pero ganyan, nabag-abot na ako guys. Stretching naman ko. Nga, pa-char-char na lang natong stretching, no? Kintahay lang. Katulgon pa ba ako guys while nag-kuan voice over ko, charis. Stretching. Ano siya guys? Stretching jud before and after running. Yes. Sila. Sige, chika. Chika pa more. Ano sila mga wala nagsabuan. Kaya sila. Kani nga group.
Naka 10K gihapon pero wala ni sa buwan. Yes. Okay guys. Marong taring nag-step no, step yes, step no, step yes. Nag-ilis na ko ay nga time guys. Yes, nag-ilis na ko kay grabe singort. As in, si Ma'am Jane. Sa mga ito, bye-bye, Momo.